Sa kentrin ako ah. Dili pa ni sa jiba. Kaguubot na oh. Ambot na lang. Tahimik kayo. Agar kayo. Mga katunay ni ata diri sa sayong kabuntago na nagtrabaho ta dirig na munit. Kani nga video update nila ako sa mga mananagat kung kumusta na ilang mga kuha. Kung ganahan mo magtan-aw sa ilang mga hinaguan, hala, magtan-aw ta. Oh, mga katunay oh. Ari ako dira video. Mga katunay. Ari na pasikat mga katunay oh. Oh. Ang inabuhi diri si katunay oh. Pamugas ba? Mga ni ila ko katunay weather lang. Laban siyaw. Maka-update lang ta katunay kung may kuha. Wagani wa. Mga katunay oh. Shout out sa mga Balamban boys. Pero sa sayong kabuntagon katunay. Pangari ka mo taon dire, pangilaw mo. Pwede na magpalit mo 50 sa gatos, dali mo eh. Oh, grabe. Arang katunay, nagpasikat na yung kentry mga katunay oh. Dongkin to, nagpasikat ni Papa Dongkin. Gara kayo. Nagtrabaho ako, nagsali ako yung video katunay ah. Nagpaula ko diri katunay. Hope na enjoy mo katunay ah. Tagko ba siya katunay oh? Tag 50 kilo katunay oh, di ba? Ha? Stop ba? Stop ba ni boss kaya giayo. Kintroy! Oh! Shout out! Ila-ila! Diving ito mo! Oh, Kent, diving ito mo! Makapunit ang taan ita. Mga katunay oh. Easy lang kami trabaho mga katunay. Ano mong trabaho katunay oh. Anagat mi, mamunit mi. Kwarta na dayon. Pero amo usay mahalin katunay ah. Piarala si Quinta sa gatos. Saya diligid kadadlaw. Saya kami manunugat, makahalin mig sa usak simana may kaduwar. Depende rin ako may kuha katunay. Arpaw? Panggarabo? Ah, sa kentrin nga ko ah. Dili pa ni sa jiba. Next episode na sa jiba. Mga katunay oh. Mga katunay kentroy. Shout out sa taga Santa Cruz mga bagtik dia. Mga single dia. Gay. Kaguubot na oh. Ambot na lang. Siya nga na pagpunit katunay oh, di ba? Papadulan ako pag maya. Simple ka. Upaw lang ka dire oh. Mga katunay oh. Mo niya mong gipunit katunay oh. Ayos. Pero pero napatay puniton katunay ha. Easy lang mo easy kay Tawad ato ta sa pikas katunay ha. Okay, nanlood na. Para di kaya mo sumulan ba. Okay. Oh, Kentroy na ato pambot diri sa Bantayan Island. Kaya, dari ha kadiyot ha. Hello. Oh, Master, alis ko. Araw pilit to. Ada si Arvin ko. oh, di ba? Smile din. Ate Ari ato mga katunay ako na. Mga mananagat ha. Tahimik kayo. Agar kayo. Pare koy. Alright kayo. Di ba? Sumari lang ko katunay oh. Use the light. Ari ta diri. Tigas kay kon silaw. Ano katunay ah. Mo ni ang gana mag-video katunay. Lagpit ba? Oh, di ba? So, na-enjoy mo katunay ah. Mo ni atong mananagat update rin na ako katunay. Nanagat sa Bantayan. Ay gere duha ka semana makakuha ni sila. Ngari na kuha katunay oh. Mga pamugas na og Turudo. Okay. Okay. Bata sa jiba katunay.
Dirawat mo ka diyot. Bisag may trabaho ko, ambot na lang, naglangay-langay ko dito. Para malingaw mo katunay ah. Ato ta sa jeep ah. Mag 16 kilos ni. Okay, pilit. Update ra ni katunay ah. Kumusta na itong mga mananagat? O to apang uban katunay oh. Naghaw na sila, ay makuha. Siyaw-siyaw. Ambot ka, may siyaw-siyaw. May ambot ka, may kuha ba ning jiba? So ato ra tan-awon. Ah, gamay rin ako katunay oh. O kamay hamyag. Shout out, daloy doy. Ah, daloy din na to. Waray baha dira. Amping ka mo dira kay nagbaha. Ay, nagbaha ang ila? Sa Manila. Daloy doy, amping mo diha, daloy doy. Nagbaha man diha sa inyo. Sa taga Manila, amping mo diha. Pero gamay rin ako. Kadiyo tara katunay. May bisita rata diri. Bisag may trabaho ko ganit dito. Tumbot na lang. Ayos ako eh. Biyahe ka to na yung trabaho. Ah, jiba katunay mo itong nipunit ko ba. Okay, right. At least, naka-update ko. Balik na sa ako trabaho. Tumbot na lang. Araw nga tunay yung kuha. Sino may nakuha dong? Karnil mga katunay. Siyaw, na, dili. Okay nini. Ah. Araw nga tunay yung. Pero buyag katunay, amalinig kayo na yati na Pila ni ka kilo yan? Banabana na ako katunay, mga 20 kilos nga alin 20 kilos. Katag ko naman oh. Oo. Naman, dinay mo ko rin ni Mitsura kay Ay, ala katunay. maglinog.